Sugilano ni Sienna Salaritan Stockton. Niadtong January 2010, gi-invite ko og fluvial procession sa Piesta Senior sa ako amiga taga Kimba Talisay. For the first time, niingon ko nga yes. Muadto ko kay naaman ko'y gamay nga Santo Niño, black ang color, nga karaan na kaayo. Ako na ning giandam sa ibabaw sa akong dresser, sa akong room. Kay unya, the day before, nag-pick up ko sa akong igsuon sa airport. Kapoy kay ko, in 2 hours, need na mi mulakaw kay 2 a.m. gikan sa Talisay padong sa fluvial. Tungkol sa akong kakapoy, wa ko nitindog, di na lang ko mukuyog. Nakadungog bitaw ko kusog kay serbato sa barko. Moto nitindog ko, pagtanong ako sa akong imahe ni Senior Santo Niño, ni glow og red ang iya sinina. Moto nag-ilis ko og dali-dali. Akong gipukaw ako mga kauban sa bahay, ug gipangutan na nakadungog ba sila sa serbato sa barko. Wa jud ko na sila nadunggan, nahibong na sila nganong namukaw ko nila. Motong nanggawas na misbay, mo sa paggawas sa gate sa kantong amo silingan nga nag-invite namo. Busa na nakay naming bangka. Sus na wat bitaw nag-break ang among bangka. Hapit yun yung bangka o laing bangka. May nalang wa mi malunod. Sukad atong muulit na gid ko gikan sa Estados Unidos, sa Amerika, para sa Fiesta Senior. So tan ni siya magpuyo sa Estados Unidos. Sa fluvial this year, di na po unta ko mukuyog kay every time mukuyog may layo kay mi gikan sa galyon. Pero akong nephew, nag-ask na ko nga auntie, gusto kong mag-fluvial. So I booked our boat late. We were able to reserve the last boat. My nephew backed out because his girlfriend is pregnant. But what a blessing this year. For the very first time in 14 years na nakong uli para sa Fiesta Senior, karon pagid ko nakaduol sa galyon. Akong wish nga iyang gihatag, diha gyud siya sa akong tungod. Solemn kaayo ang iya panagway. Kay di gyud ka mo give up. Kay naa siya nga makadungog sa imong mga pangayo, iyang ihatag ang grasya na imong gikinahanglan.